Bradsok mahitungod aning indulensya Bradsok nga kung basahon ang definisyon sa indulensya mao kini ang pasaylo sa kastigo temporal gumikan sala nga human nga mapasaylo pinagis mayong buhat ug mga pag-ampo ug mga pagpasakit. Unya sa Biblia dinhi sa ikaduhang Samuel 12 kapitulo 12 katus 14 nga si Samuel si David nagkasa niya man siya ng pasaylo pero dunay epekto sa sala mao ang kamatayon siyang anak. Unya Bradsok, kuhaon kani gikan na nang gitawag og indulensya Bradsok. Nay nangutana nako nga unsaon man nato paghimo aning indulensya kay do na may gitawag indulensya plenarya ug indulensya parsyal. Nya specifically ko Bradsok nga ri sa indulensya plenarya nga kinatibuk-an gyud. Iya pangutana Bradsok, asa man ta maghimo ani Brad? Mahimo ba bisan asa o ikaduha unsa may mga pangadyon? Mao ni ang pangutana Bradsok ako sa ning gikuan yang tigsa tuig suod. Salamat kayo, Brad Edwin Paraguso. Tagaming lanilya layo yung taon kayo, pero mupay kayon kayo, sakripisyo nga muduyog nato o kini mo isas mga ilanan sa atong tawag bukasyon sa pagka-Catholic Faith Defender and Sharer and Evangelizer. Kanahan si Monsignor Nestor Astilio sa Sugod, Liti, kabutangan na itong Evangelizer, Bradsok. Kay abi nilag para lalis na ning ato, para lantuki na ning ato, para sa nis pagtudlo nato positibo sa dalan sa kalawasan. So we evangelize likewise. I second the motion, Monsignor Nestor Estelio de sa Sugod, dakong lungsod sa Leyte. Now, indulensya i-defender na suma sa gisulti ni Brad Edwin, doon ay tayo sa palitan, sa ang mortal. Nagkakumpisal ta, napasaylo na itong sala. Pero kasagaran, mahabilin pa ang silot sa sala. Kaya sa kabatan o nagkiat sa katindahan na tumbaning dako kang istante na nga buwak ng mga mahalon nga butang. So, si istante, hilak ng batanon kay hadlok siya, dial naman sa stasyon sa pulis. Yan, natandog indahan tagiya. Sige. So, magkunin mo dong. Pero sunod ay pagsipat-sipat din sa tindahan ako. Nabuwak mo ng istante. Sige, pasiloon ta ka. Dito ka ikiha. Pero, manenguha ka, bayrining mga nadanyos na nga daot. In one way or another, guna-hunaon sa nimo pabayad, imo ba ng kaas ng bayad o datatahan mo, basta bayarin na. Pero, gipasaylo ta kasi mong sa mao sa ng Diyos. Gikutlo specifically ni Brad Edwin Paraguso ang 2 Samuel 12:11-14 nga si David nakagsag dako kay si Uriah iyang general sinaligan gipadaan niya sa panggubatan aron didto mamatay kay gibutang gid sa front line aron mapanagiya niya ang babae nga gikaibgan nga labing matahom siyang gingharian asawa ni Uriah nga mao si Bathsheba. Mo na pagkamatay ni Uriah gisakiyo di man kabaliban ang babae sari ko na. Mo na dakong sa murder and adultery. Mo na nga niadto si kining Samuel ang si Nathan ang propeta. Mahal nga rin doon ako istorya ni mo. Doon ay tao nga daghang kay karnero, daghang kay mga baka. Pero usa ka silingan niya nga usar gyud karnero, giagaw pa. Bisag daghan na kasi karnero, nangagaw pa. Ibut si David siyang pinuti espada. Sultihi ko kinsa ng tawa na kay Pikason ko na. Iyon si Nathan, mahal nga rin, waka kay bao. Kinsa na? Okay sa man. Ikaw na. Takang kay kag-asawa, imo paging ipapatay si Uriah ng lipod si imong korona. Isakiyon ni mo ang iyang asawa. Hug mga espada ng David. Kuyawan kurog siya kasi yaman niya. Mao na nihilak sa David. Nihimo sa matinud-anon nga pagpasol o pahinulso sa dautan niyang nabuhat o gusto siyang makiguli sa Diyos kaya nabugtong niyang relasyon nga tos Ginoo. O sinatan mingon, David, hari, kay lako sa kamatinud-anon sa imong paghinulsol, napasaylo ka na si mong sa, pero ang silot si mong sala magpadayon. Unsa man na? Ang imong anak ng pinanggang lalaki, mamatay. Pito ka adlaw karon ihap lang. Di na mahimo. Ha? Di na mahimo nga akong pinanggang anak. Wa ko koy anak. Nga kini laki pa gyud mapuli ni nako paghari. Mao na mahal nga rin. Silot na si mong sala. Ihap lang pito ka adlaw. Human sa pito ka adlaw namatay gyud ang bata. Ang sala napasaylo pero ang silot gipadayon. Kining pagkuha nato sa silot human mapasaylo atong sala mo nang gingan la simbahan og indulhensya through the power of the church.
Kaya ang church maka-prescribe na to o mga sakripisyo. Bueno, unsa may gikinahanglan nato ang kadawatan ning indulhensya plenarya nga sa ato patibuok nga silot sa atong sala sa silot sa atong sala nga human naman pasaylo mapa ang tanan pa mahurot ang tanan yung pasaylo. Sama na primero naagita sa state of grace kahimtang sa grasya, meaning nakakumpisal ta, maayong pagkumpisal, nagkalawat na ta, so you are certainly in the state of grace. Muna yung numero 1. Ya atong buhaton ang ipatuman so sa kabuhat o sa kapayos act or charity nga doon na indulhensya palitan kanang mag-istasyon ka sa 14 ka istasyon sa cross, indulhensya plenarya man na. Imo ginang tumanon uban ang debosyon o magrosaryo ka tupangan sa Blessed Sacrament, indulhensya plenarya man na. O then mutudlo kag katekisis sa kapilya nga daghang mga bata imong itudluan sa pagtulunan sa Dios, indulhensya plenarya man na. Imo natuman. Kung tumanon na nimo, doon i-appeal sa imong mga intensyon ang tuyo sa Santo Papa. Kaya every month, the Pope has his own intention. I-appeal na to sa katumanan sa intention sa Papa, madawat na to ang indulhensya plenarya. Plenarya, kaya ka ng plenarya, gikan sa pong Latin, plenos, meaning tanan, huwag nabilin. Kaya ka nang na to partial indulgence, dili na kaya nagi pamugatan simbahan. Kinahanglan kana yung plenarya tanan yun. So, anytime, makaigayon tas pagtudlo, mga Catholic faith defenders, kada Miyerkules, adto sa jail, tudlo sa mga binilanggo, sa mga pungs, indulhensya plenarya na. Provided, number 1, nga nagtudlo dito na sa state of grace. Wala isa lang mortal, kay nagkakumpis na nagkakalawat naman. Kunya, mag-stasyon ta sa cross, 14 stations, kunya, natas kaimtang sa grasya, indulhensya plenarya. Wala na tayo panil nun. Kamatay na to, di na may ingong Ginoo. Hapit o sa purgatorio ha, kay napay imong mga sala nga kanang gumikan sa imong sala nga human na mapasaylo, napay temporal punishment nga imo agyan. Wala na, diretso na sa langit dong inday, anak. So na, kay nakadawat kag indulhensya. Mo na sa misa, napuno na sa mga kinahanglan sa kaluwasan. Ang grasyang makasantos, dawat na to sa misa, indulhensya plenarya. Merito, panungdan sa itong maing buhat. Muna nga, masipong na to ng tulo when we worship the Mass, the highest kind of worship. Munang matud pa itong nangutan na ganina, mo simbagit siya kadadlaw mo kalawat. Praise the Lord. Hinatong tanang katoliko nga gustong maluwas, maniguro yun, simba kadadlaw kung mahimo. Pero ang obligasyon mo, pag simbag mo ng lapason, ka na namang Domingo. Kung mo ay kakulian, ya, mo absent yun ka, kasatag mortal. Pero doon ay kakulian, kaya nasakit, wata kasa. Kung doon ay kakulian, kay nagbiyahe ta di ata taliwa sa laod, wata kasimba, kay Domingo na patas laod, wata kasimba. Wata salang na himo. Balik ta ni Brad Jim